Time check, oras na para magpastol na punta sa atong mga kanding dito sa Picas area nato. Bali gamito nato atong Raptor guys for today's video nga murag naglisod yun in town kung paandar ana kay murag gahingalo naman. Pero wag ka, 20 million akong palit ana. Very authentic and very stylish. O diba? Asa ka nakitag motor, naka-gold pa kaysa sa tag-iya. Syempre guys, ato na dayon ta sa atong area kay murag napaandar naman ako ni and successful man gyud. So dire na punta sa atong mga kanding. Nag-sightseeing punta diha guys atong mga baka kay basig niya gikawat buyag-buyag ka diha. Gibili na nako akong motor sa gawas guys kaya mag-backline na rang ko aron dili ko maglisod unya inig abog sa atong mga kanding. Mao din akong ginaagian guys every now and then nga moadto ta sa ato ang area sa kandingan. Napuri diri atong pinakabanga palangga nga mga baka. Grabe pag-emphasize sa palangga oy. Ay mo kabalaka mga guys ug mga guys kay palangga tamong tanan. That's all and I thank you. O diba, murag nagdrama pa in taon ta. So anyway guys, gipagawas na ako atong mga kanding og nakit-an ako si Kitty dire. Gipangalan nato siya Kitty guys kay tungod gianak siya before pa ang birthday ni PRRD. Kay og gianak ni siya sabay sa birthday ni PRRD guys, matik digong unta ang pangalan ani og nalalaki lang pud siya. Kaso kay babae man, so Kitty na lang. Anyway guys, sa mga mangutana dai sa kung tagpila ang presyo nga atong pag-dispose sa atong mga alagang kanding. So sa karon guys, nagkabot sila sa kantidad nga 250 million per kilo. Diba? Asa ka na? So sa maka-afford lang guys, 250 million ang per kilo na to. So i-divide na lang ninyo or i-times or i-add or subtract or unsaon ninyo na siya pagkwenta. Syempre kay mangwinta man kano, chares. Syempre kay gibuhian lang man nato atong duha ka baka diri sa sulod so maong wala gid ako dayon gi-open ang atong gate diri kay basig makagawas niya silang duha. Nalingaw kog tinanaw sa atong kanding pero sila nalingaw na pud og gawas og dagan-dagan sa atong area. Sayang pud guys og makagawas og mamoblema tog pangita og asa kay mahal ra ba pud ang worth sa atong baka. Kanigan itong mga kanding guys, tag 250 million man gani ang per kilo, unsa na lang ka na itong mga baka. O diba? So pagawso na nato ni sila guys bago pa ta madaghan pag chika dire. So mo na guys, pagawas nila syempre gisunod po na ko naglock ang ilahang door no kay basig makagawas niya ang atong kwarta. Kwarta kay tungod ato man ang gialagaan. Syempre pag later on ana, pwede na nato nang ibaligya. Kay gatuod jud ko ang mga gaingon sa ako nga invest while you can kay dili ra basta nang panahon natay kwarta. Kana bitong pasabot nga dili sa tanang panahon himsog ta nga makapangita patag trabaho o makita tag kwarta. Mo nang samtang karon guys, samtang bata pa ko ako ana gyud ning gifokusan no. Kay aron dili ta mamoblema pag-arbot sa panahon. Pero isa ra pud ako maingon guys, kung desire gid ninyo sa inyong heart nga mag-alaga or mag-farming or into any business, pwede man na inyo sundon pero isettle lang sa gyud ang inyong pang-adlaw-adlaw na kanunon. Kay kaning farming makaingon jud ko nga dili gid pud siya all the time makahatag sa imuha og income. Kana bitaw kailangan pa nimo mag-wait og pila ka months usa ka makapag-dispose sa ilaha kay lagi dili man sila daily income. Mao nang sa tanang higayon guys, kinahanglan gyud nimo isipon kung unsaon nimo pag-technique nga at the same time naa jud kay maingka while ga-start ka pa or ga-learning pa ka sa imuhang farming or sa imuhang business. Dili ra ba jud pwede para sa ako guys nga isalig nimo ang tanan nimong mga expenses didto sa imuhang business. Maunang ako og gilabi na ang akong partner guys kay gatrabaho gina siya aron na gyud mi sa panginadlaw-adlaw. Syempre ako guys bisang naara ko sa balay gahimo jud pug way nga maka-content ko kay para na pud tay mai-upload. Syempre to inspire other people also. Biskan ganing mga kaliwat or anak ni Henry C gapaning kamot kita pakaha. Dili ta moabot sa punto guys nga madato ta og magsige ra tag higda-higda. Mao nang ikaw kung gahigda pa ka diha pagtindog na kay perti na in taong taasa sa adlaw. Kanang sa una moingon imong mama og nagsabwag ang Ginoo og kwarta murag di jud ka kadakop in tawon. Sa kadugay nimo mumata. So anyway guys, mao lang to atong storya para sa panginabuhi. So naabot na ta sa balay og napagawas na gud nato atong mga kambing. Syempre guys, pag uli sa balay naghulat na pod ang minilyon natong mga manok. Chares, salamat sa panonood. Bye.